Saan kami? Malamang. Magpasagpa ka. Malamang ka. Pasagpa ka. Pati magpasagpa kami. Inay, nasaan ang ilong ko, Inay? Bata ma, kuana kurun ba? Di anak raman di bata nako. Dadi bata malaparo nako. Rapalo ka na. Dan mura ka na kung lawa. Ay, wa mahadlak. Dako yung lawas na. Bye. Iring. Na wala ta kag nag-iring na. Parang yung bak. Ah! Hindi ka mo doon, eh? Tirat, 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 tirat. Sorry, yung pag-ingon. Sige, unsa pagingon? Uy, utok. Wakay, utok. Tarong nga. Tarong nga. Unsaon? Pinaposted ba? Tarong nga. TikTok ba? TikTok ba? Sige. Wala na po sa DJ ka ng buwan. Irap na sa DJ ka ng sika na rin. Uy, di naman mo nun. Dali, di mo ba? Dali, dali. Unsa? Ha? Napiko. Nga, napiko man ka. Ha? Sige, way utok. Ginaw, ginaw. Ikaw na. Ay, utok. Wakay, utok. Sige na. Ayaw lagi pag-ato. Dili na kadungkol. Dili na ko. Dili, o, dili. Dili, dili. Utok na, utok. Wakay. Dili. Ang lubot. Wakay, utok ya. Ay, bakang way utok. Ay, salamat, ay, salamat. Wakay, utok. Wakay, utok. Ano ba, anak? Wakay utok, wakay utok, wakay utok. Budget pa, budget. Nagpapit pa kong sayang. Tarong nga rin, tarong nga rin. Aray, tarong nga. Tarong nga yung cake. Tarong nga siya pa. Kapit mo. Kisa na apel sa purpose. Ikaw? Ha? Go pa, yung one na eh.
Sumbagin mo na. Kuya ka nun. Ay, Ray. Ako, Ray. Di na mao, Ray. Uy. Ayaw, Juwa na. Ilang, oh. Sunod ba niya? Na. Asa ni magibutang ang kuan ni Kuya? Ano ni magibutang? Ha? Ano naman? Ano? Ngita. Ha? Ano ko nangita?